Biar. Sama nih, good morning. Good morning para dito. Nah, Nata. Idol ko. Wala may tao dali. Hipos naman mo. Hipos ata. Murag po ano mo man ba? Ala, sige. Di naman mahipos mong bahay lagi. Salamat talaga biyahe na kayo mo. Diyan na tumpo dito. Ala. Dinito. Ralgo. Abay. Ya tawa na, bay. Ralgo. Oy, Ralgo. Kagawain mo ka humigas niya. Unsa naman ka? Amerikano naman. Kagawain humigas. Ayo. Ikarga ilar ko ba ni? Ikarap. Igo ram to sultan na. Kagawain na iksas gitu. Loyoron. Uy na kay loyoron. Naraday hipos ah. Naraday. Nanaon rin naraday. Nakuha niya yung pattern. Nakuha ng pattern. Nakuha kayo kapusuno no. Pagbukad na gahapon basta sa yunar kita na pagbukad na gahapon. Ambot niyo. Lah, buha ka. Ibili na ay. Mo na tug tada, wag ito problema. Ang paghipos may problema nun. Mayo. Sunugan ay pragamay na tong dito. Sunugan. Ore, kuya mo to kandidat nga. Oh, mag-isog tato na ilapay. Ay. Tara tanaw sa mga engineering works oh. Murag maon ni di man. Sakpa na. Grabe, domo ka oras diyan niya. Inato usak stipper eh. Sakpa na gid. Sa piko na. Oy, Isa na gad. isa na gid. Ay. Di pa ulman may nagtarong ata na ulig tarong eh. Di ba? Kidara ni tarong. Oo. Ibili mo yung tarong. Nya. Musa mong tarong. Ibili to ng tarong. Yo. Ingala ay Diyos. Sulod na rin niya lang. Di na mo kaigo. Puro na buluwi. Pag-ari na to kaigo. Bangan. Pag-adag ko ang minunod. Nainat. Nainat kay dagko kay sud. Oy, Manuel. Ano ba magaling dito? Alay na rin. Matatagbuhan sa todo eh. Kape di ha. Alay. Isod na ang ganang. Samtalas din. Ini lang dyan nga. Tuwa nga. Nagsa ba? Damatin. Ina. Dyan. Ikagi ba? Lamatin. Dyan. Ina. Lamatin. Atay. Suka po ang iwa magsusulanan. Muwang din na magkaigo no. Ina. Nitubo sa agat. Lubasa. Ito yan. Natog. Nangyagi. Natog mo sa badag yes ba? Napandol na. Sabi din yes. Tubo. Oy, subog doon mo pan, harina. Tubo ba dyan ay? Among sa kape sa umaga. Red Horse gini kape sa umaga ha. Mga pialas 4. Grabe. No? Iron di umata iron siguro bukoy. Yun. Parking aid, ang parking aid ba? Parking fee. Saan na ni pagawas ron. Kisa sekarang. Ang kagawas ay na laham ko na. Yo, what's up, my buntag sa tanan niya mga katumba no. Another day, another life, another blessing na sa tanan no. Karon kay September. Karon ma. 4, September 4 ata no. Adlaw Domingo. Bag-or ko na uli gikan sa kan. Pag-uban ako sa celebration nila ni ko ano, BR sa dito sa Kawit. So karon mag-celebrate ang katong NC Tiger team no. Team na mo pag basket dire no. Tong naka third place me. Kung kinundom mo no. So
karon sila mag-celebrate unya. Sudah na lang kape bigay ko. Labar mo oh. Pero mato gyapon ta. So maligo ko, manganda mo dire then ako pa i-charge akong cellphone nga jud. So uban-uban jud mo ta ninyo sa akong lakaw. Amo kawala. So keep watching mo. So manawag ligo guys. Lain mo tiyan jud. Yo. Ano ang tuloy ay? Ha? Lakaw na? Katuay, si Tiger to no? Oh. Bagat na dito? Ko. Diya oh! Ko kinas ko. Di ko na kumutong tungog balay. Lakaw sa ka? May masinggol oh! Tara ko. Call. Pero bisa sige nagyayo pinangga kay ko na. No, pinangga ko nimo no. Ya, wala ko diya. Pinangga kay ko sa mama gid. Ha. Wala. Ko pre. Tungo sa kong pinangga na limot ko. Ano dai? Tigaan ko yung sinilas. Huwag yung gamit kay siguan dire. Pagkaroon gamiton tanay. Yordiran ko sa kong mamag sinila to. Nga na ako pinangga sa kong mama. Nasa badlungon ko. Oh, ato na ko. So ato na ta guys. Nabiyaan ko guys. Ako kabagat sa mga ato padung no. So lakaw ato ay. Ato lang nung dini. Sabay lang ko siya. Ayan siya. Sabay lang ko nami. So abi nita. Ya, sa akong pagdali-dali no. Okay, nabili na akong pugong. Mo dyan ba sa mga dali tay? Mo dyan din ako ganahan sa mga dali kay dahil ito malimtan ay. Hay. Oh. Nahinga lang taglakaw dito kay di man maya magdali. Sa ato na ko daw lang din guys. Ayo. Patawag so na green. Pila ang pugong? 5. Pila tanan? 15. Dara. Ayo. Oh. Oh. Maak ni dong. Dong. Yo. Maak ni. Cupot. Ta. Tata. Shout out. Shout out. Oh, ligo na siya. Ay, ganun TV. Oh, Dodong Nico. Shout out. Shout out. Oh. Tabugon. Tadi mi sa tabugon, unload dai ka tabugon. Ano na kumsuta joy? Di may uwa. Sukuan, suko kay buang. Ayaw, dala man. Ah. Gabot gid ang mga di manok karon ay. Alam niyo, kapag ibungka sa among kanay sa kabikord na, bawi niya, bawi. Matik. Okay ra, okay ra, okay ra, okay ra. Bawi lang, bawi lang next time. Next night. Sponsor oh. Manager sa si Tiger. Lah. Ang isugba ba? Taga sugbo. Ang nagsugba long hair pod. Talaman. Pila pintos mo? Ay. Tag motor. Mitas lubot eh. So manawag kaon ito mga katambay no. Manawag kaon ito sa celebration. So boss, budol mi dito nya. Nami dito karon. Dito eh. Adto karon dito sa Marangog no. So alauna na nya. Alauna ko no magsugod. So adto na ta. Kay basig late na punta. So ato tam kita balik dito. Mag-drive sa ko. Idol! Idol ko! Idol! Ladies first! Ni ay! Di ko tagdo na ay!
Nasir. Nasir. Pwede na muli. Pwede na muli. Kasnak naman. Idol, shout out. Shout out! Out shout! Sakto mo dagod. Ha? Sabas ko rin saan? Magtapad kita ng 5 eh. Tapad eh. Tapad ito na. Tapad eh. Tapad eh. Tapad. Alam mo tayo kaya basin. Oh, unsam din na. Lain na akong gaw. Ano sa si kaon? Inom tubig na gawas at hugan gaw. Ina sa kaon. Basta ka boing. Jake! Pagiragaw? Ha? Ay kalabis na mo eh? Ayaw. Laing na akong gaw. Abre. Ay ba? Bago tabi nila news. Tarat-tarat. Ano pero kung tarat-tarat eh? Ito tagarga na yun. Wala yung pinaka-dual ka pa rin na mo guys. Pero may pinagalayo. Ah! Wala katapusan eh. Minute na Tanungan niyo magpaso na ha. Oh yeah. Ano ba yung Ayaw kaya Ryan eh. ayaw? Kaya Ryan. Lagi na ulit ha. Bye-bye. Bye-bye. Gutom. Gutom. Hoy! Bye. Han. Ha? Ligo? Ligo dagat. Tuslo ka jud ay? Tuslo ko ka jud. Mutuslo ko ka jud. Pawas panuhot ba? Pawas ka jud. Cuman. 4. O 5 dah ka sir. So, naulin ako semua mga ga sa ato siyang tapuso no. So, before tani tapuso no, nana ko yung realization no. Ang gusto na ko i-share sa inyo ha no. So, if naa kay goal no or gusto ma-achieve sa imong kinabuhi no. Sama sa duha nga basketball no. Pwede na mo siya ma-achieve no. Pinaagi sa pag-effort ug dapat sa determine ka nga makakabot nimo siya nga goal no. Kay sama sa basket if determine ka nya plus nag-effort pa jud kag maayo no nga ma-achieve nimo no nga champion mo or maka-place mo sa kana nga tournament or competition, ma-achieve nimo na siya pinagi sa pag-effort o through sa imong determination no. Pero naa jud instances sa kinabuhi nga atong mga goal no di nato siya makabot no. Pero nakanindot diha sama sa basketball no. We can always retry no. Kung di man ta palaron karon nga year,
nga maka playstyle or mga champion, at least napatay sunod year para mo manimpada sa no sa pagkabot ana nga goal no. So mura sa kinabuhi if di na to ma-achieve karon atong goal, pwede mo to i-retry sa. Sige, retry hantod nga makabot na to na siya no nga goal sa kinabuhi no. Pero ang secret diha para nako kanya siya. Work hard og hard work og determination nimo no nga ma-achieve nimo na nga goal. So more to siya. Mo sakto ba ko kuan basta kay para nako mo to siya ako na-realize no. So nara ninyo og uyon ba mo dili. Basta kay ato na siyang tapuson dili na siya kutob kay pagtaas-taas na niya video mga aga. So inaot ko no nga magpabilin mo sa pagsuporta no. O magpabilin mo sa pagtan-aw no. So anto sa sunod higayon. At kung magkita pa tayo nagbalik ay mo kalimot sa pag-comment, like, share and subscribe. Janoy TV, Anoy out. See you.